atong tan-awon ang pagluto sa tinibuok na manok unsa ka ni o giun sa pagsugod ni Ron Tumatal ang ilang successful Chorks Roasters kundi nagsugod kini sa Kapatid Mentor Me project sa Department of Trade and Industry. Hi, ako si Ron. Welcome sa Chorks Roasters. Karon ako itudlo sa inyo og unsaon pagluto sa tinibuok na manok nga mo'y usa sa native nga delicacy diri sa Zamboanga del Sur, diri pod sa Pagadian City. Og ako ang ipakita og unsay mga ingredients sa atoang recipe nga tinibuok na manok. Usa ka native chicken, bell pepper or atsal, tanglad o lemongrass, luya o ginger, onions o bombay, o kining espada which is chili, o asin, tapos sayote. So ang pagluto nino ihalo ra ni sa tanan, mix lang ninyo. So ako ang i-start og lunod ang chicken. So nagbutang na ta og hot giinit na nato ang tubig. So atong ibutang ang native chicken. Sunod nato ibutang isang onion. Next is kining luya. Tapos kining lemongrass o tanglad. Tapos asin. Ato lang siyang pasagdahan for 1 hour to 1.5 para mahumok ija. Nagsugod ang Chorks Roasters, ma'am. Actually, desire yun ako nga mukuk. Even ako mga barkada ga adto sa balay, nagluto-luto may then niabot ang time nga gi-encourage ko sa DTI through ni Flora Miraflor nga mo-attend sa KMME. Actually usa ko sa produkto sa KMME nga facilitate sa DTI during a training. Dayon after ato gi-challenge ko nila nga mag-put up og kining gamay nga kananan. So dito nagsugod ang Chorks Roasters, ma'am. At first, ma'am, nagsugod rami, mahalinan lang ni og sa liempo 50, sa chicken namo 20. Dayon naghinahinay sa saka, niabot siya og 100, 120, tapos nag 150, 180. At first, ma'am, nga nag-start ang pandemic, actually, nag-lockdown man sad to diri. So, nag-uulsad ko sa ako ang mga empleyado kay syempre, close pa man tong mga kananan. Ang i-offer is take out. So, ang big challenge na mo is unsaon na mo nga maka-start me nga mag-introduce me for take out lang. So, nag-try ni ma'am nga ako ang staff at first is tulo. So, dito sad na introduce ang og maayo ako ang lechon manok. So, dito siya nagsaka din. Hangtod nga nabalik ako ang mga empleyado. After 30 minutes, ato na ning ilunod ang bell pepper o atsal. Tapos kining espada, chili. Then atong takluban. So, wait for 1 to 1.5 hour para mahumok ang manok. Ako i-explain no anong 1 to 1.5 hour nato lutoon ng tinibuok na manok diri sa Zamboanga del Sur sa Pagadian para mo gawas ang iyang natural flavor sa native nga chicken. Ma-detect nimo siya nga ni gawas na iyang oil kanang murag something na yellow nga color nga oil mo gawas sa chicken. So ilunod na nato no ang sayote. Tapos kining sibuyas dahon which is onion.
okay na. Sa kakaron ma'am, isang among branch is diri sa FS Pajares Avenue, Pagadian City. Dayon nag-plan mi nga mo expand usa sa barangay diri sa Pagadian. Siguro hopefully ma-open siya by December. Human sa isa ka oras ug tunga ang atong tinibok manok luto na. Akong giimbitahan ko ang mga kaigsuonan nga Bisaya nga mobisita diri sa church. Welcome gid mi nga moalagad kaninyo sa pag-serve sa mo ang mga pagkaon diri. Pwede mo mo-visit sa mo ang page sa Church Roasters sa Facebook. Visit lang mo anytime. Nara sa mo accommodate ninyo dito.